suffering for God's glory and purpose. Welcome back to Born to Praise TV channel. We are created to praise and worship God. John chapter 9 verse 1 to 3 mao kini ang istorya atong usa ka buta nga tawo. Ug nangutana ang disipulo ni Kristo nga magtutudlo, nahimo ba ni nga buta ning tawhana tungod kay iyang mga ginikanan nakasasala? Ang tubag ni Jesus, dili na tungod kay iyang ginikanan nakasasala. Apan tungod kini mga mahimo nga mapadayag ang gahom sa Dios pinaagi siyang kinabuhi. Na ay purpose ang Ginoo sa kinabuhi aning tawhana o kini alang sa paghimaya sa ngalan sa Dios. All the life aning buta nga tawo, buta siya, tibuok niyang kinabuhi. And sa panahon nga niabot si Kristo, naayos siya. So asa ang kadungganan nato? Nasa Dios. Tungod sa iya nga katuyuan igsoon. Sunod. Balik na gamay, balik. So, suffering is for sanctification and wisdom. So, samtang na ginabuhi ang usa Kristohanon, kanunay ang sanctification igsoon buot pasabot kay gilahi para sa Dios. Set apart for the Lord. Buot pasabot kay naa man ta aning kalibutan na gihiusa ang magtotoo o dili magtotoo, ang Kristohanon kinahanglan nga malahi sa kalibutan. Ang Kristohanon kinahanglan nga malahi sa mga tao nga nagbuhat og dili maayo. So when we face suffering ug sa panahon nga moduol ta sa Ginoo, kitang tanan dili ta may sama sa mga tao sa kalibutan. Muna siya paborig sa usa Kristohanon. Nga sa panahon nga siya nahimo nga anak sa Dios, ang Ginoo kanunay gyud na magtabang niya. Ang Ginoo kanunay gyud na mag-set apart sa usa Kristohanon para ra gyud sa Dios. Nindot kayo no? Sa kadaghang tawo sa kalibutan, gilahi ka sa Ginoo para niya. Mura ba ka og nagpunit ba og kanaganing bato sa dagat? Gipili sa Ginoo ang matag-satag sa nato. Dili tungod kay nindot ka nga bato. Kay kita ra bagud namunit og dagat sa bato. Piliyo na to tong cute, katong tiyadag color, katong tiyadag kurma. Mo na atong i-collect. Pero ang Ginoo hinumdumi, wala ka niya gipili tungod kay perfect ka. Wala ka niya gipili tungod kay nakita niya kaya man niya ang tanang suffering ang ihatag niya. Kaya man niya ang tanang mga pagsulay nga mabot niya. Wala ka gipili para anay igsuon. Gipili ta niya tungod kay ang Dios ray nahibaluan na. Dili gyud ta wa ta gipili sa Ginoo tungod kay virgin papilion. Narabo kay magingon, natoy ka debate ba dito to sa Facebook nga, weird kanang kinahanglan gyud ta nga hatag grace. Kinahanglan, with the word kinahanglan, or gidemand niya ba? Na dili man ta kanang dili man nato na kanang deserve ang pagkamaayo sa Ginoo. Unsay pinakanindot igsoon mao sa ta sa gipalahi sa Ginoo para kaniya. Ug samtang gilahi ka sa Ginoo, in Jude 24, ang Dios mo'y magunit nimo. Ug di ka niya pasagdan nga ikaw maata. Di ka niya pasagdan nga ikaw mag-fail. Di ka niya pasagdan nga ikaw malaglag gikan sa iyang mga kamot. That is the promise of God. So, kung ikaw nagtuo nga ang Dios gamhanan, kung ikaw nagtuo nga ang Ginoo dunay dako nga pagbuot gikan sa langit, sa yuta ug bisan sa imong kinabuhi, dili ka mag-question sa Ginoo. Dili ka magduha-duha. Di ka mawalan og paglaom. Dili ka mo talikod sa Ginoo bisan unsa nga kalisdanan ang imuha nga nasinati. Tungod kinahisayod ka nga ang Dios nga milahi nimo, migunit nimo hangtod karon. Hangtod sa katapusan sa imong kinabuhi. Ana kanindot ang kinabuhi sa usa Kristohanon igsoon.
So, sa pagpadayon nato sa atong pagpangalaga diha sa Ginoo, we must know that the sufferings that we experience today are just temporary. O dili ka na nakakumpara sa glory nga nagpang-abot nato sa ato ang kamatayon. Di na makumpara igsuon. Kani nga kalisdanan nga mga sinati ron, dili na siya makakumpara sa unsay nagpaabot nato dito sa langit nga giandam ni Kristo. So bahala pa magkinahon sa imong kinabuhi igsuon. Padayon, lahutay, ug salig sa Ginoo. We must persevere. We must take up our cross. Diya sa Mark chapter 8 verse 34. Mark chapter 8 verse 34, famous kay ni siya nga verse. Kabalog gyud kayo ang tanan ani. In Mark chapter 8 verse 34, and calling the crowd to him with his disciples, and he said to them, "If anyone would come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me." So, unsa na ito? Kung gusto ta mo sunod ni Kristo, kinahanglan nga itong i-deny atong kaugalingon. Atong pas-anon atong kaugalingong krus. Og padayon ta sa pagsunod ni Kristo. Unsa man na ang suffering ang nasinati ni mo ron higsoon. Unsa man na ang balatian imong nasinati ron. Kalisdanan, problema, membro sa pamilya nga wala nimo madala dire. Tanan. You can name every suffering that a man could ever experience. Kung ikaw Kristohanon, you must continue to persevere. Padayon, gunit sa Ginoo. Tungod kay kung ikaw padayon nga magsampit sa Ginoo, ang Ginoo mutabang nimo. Dili gani hamabayang kamot sa pagkabot nimo. O dili sa pangulang Dios sa pagpaminaw sa matag pagtukaw nimo diha niya. Every now and then igsoon, sampit diha sa Ginoo. Kaya tang usalig diha kaniya. So when we understand that every one of us nag-experience of suffering, then isip mo sa Kristohanon, kinahanglan usab igsoon nga ato nga tabangan atong isig ka magtotoo sa matag kalisdanan nga iyang nasinati. Kinahanglan nga ato nga i-bear one another's burden. In Galatians chapter 6 verse 2, bear each other's burden that you may follow the law of Christ. Ato nga kung nakakalitay igsuonan sa pagtuo nga nakasinatig labihan nga kalisdanan, ato nga tabangan. Dili na necessary ang kwarta igsuon. Dili necessary ang imuha nga kanang salapi nga imong mahatag. Kay bisan gani ang usa ka disipulo sa Ginoo nga kauban ni Kristo tulo ka tuig sa ministry, nakita niya tong beggar diha sa gilid. Ningon siya nga iyang mga pag-ampo mag-uban ato nga beggar. Wala siya kwartang nahatag. Apan iyang mga pag-ampo iya nga gihatag atong tawo nga naglisod. So igsoon dako kayo kahimuan ang imong pag-ampo. Daw kayo kahimuan ang pag-ampo nimo sa pagtabang sa imong kaigsuonan sa pagtuo.